Kasina or jealousy. Ang kasina igsoon mo na siya resulta na siya kung dili ta kamao makontento sa kung unsay gipial ni Lord sa toa. Ang kasina dili kaido kay na ngano man. Ang kasina wa nay gila, ang kasina bisan imuhang suod nga higala imong best friend igsoon. Dol sa dughan, kadugo, igsuon, kapamilya, once nga naa kay kasina ng tawhana, dili gyud ka magdaduha og sulti og dili mayo against sa ng tawhana tungod kay nasina ka. Ang kasina igsuon basta makita nimo ng taong gipangat sa Ginoo, birahon gyud na nimo paubos kay dili ka ganahan mo tan-aw nga naa siya sa taas. Ang kasina igsuon dili ka magmanagana pagdaotan ng tawhana aron madaot yang dungog unya ikaw malibre. Og ang kasina dili maayo nga kiniya kay dili na iya sa Ginoo. Sa panahon ni Lucifer, nasina siya sa Dios kay nasa ubos-ubos nga bahin. Nasina siya kay nganong naaman Dios sa taas. Gusto nako siya na pudlabwan ug tungod sa kasina niya gihagbong siya sa Ginoo. Abi niyo yung igsoon ang kasina dili na siya angay papuyon sa atong kasing-kasing. Kay nga naman kay nga atong dughan nay kasina dili ka malipayon or dili ka kamao malipay o mo celebrate sa success sa kasuwagan, sa kalampusan, sa imong silingan. Kaya nga naman, naa kay kasina. So, nganong magtago man tag kasina sa atong dughan, instead mao ni. Once makita ka og atong higala, atong kadugo, atong igsuon, relatives, kapamilya nga atong nakitan nga murag niangat ang ilang kinabuhi. Nganong gi-bless man sila, unya ako dapat ingana atong question. Nganong gipanalangin man sila, gipaburan sila sa kitasan. Ako wala. Kay wata kay bawo igsuon. Ang problema na nato wala nila. Kaya nga naman, sila gipangat, kita wala, no? So instead nga masina ta, atong pamalandongan og maayo, ngano silang gipangat sa Ginoo niya, kita wala. Again, basin ang problema na nato wala nila. Ang kasina, maoy usahay hinungdan sa kagubot sa panaghigala. Ang kasina, maoy hinungdan nganong maguba ang usa ka relasyon. Kung gusto tang mga igsuon nga dili nato na mabatunan, kana nga pagbati kanang kasina, kinahanglan kung unsa ang naa nato karon sa atong sitwasyon, dapat kamauta, makontento ug magpasalamat sa Ginoo. Dili nato ikumpara atong kagalingon sa uban kay usahay maunay hinungdan nga masinata sa isig ka tawo nato. So kinahanglan kamauta, makontento ug kamao lang kang makontento igsoon kung naa kay Kristo sa kasing-kasing nimo. To God be the glory. Keep safe everyone.